Oh, di araw. Oh. Pahan lang eh. Oh, may kuan. Na po soft drinks oh. Salamat. Salamat. Usa man ay mong gisuwat-suwat na po dia. Hurnal. So, isang suwat-suwat oh. Paniod to ka ganina? Ha? Okay paniod to ganina? Di siyam di ka pa doon. Hindi na. Kaya nga naman makakakaon. O, dirira. O ba? Kada adlaw yung kadiritin. Magmuson sa rumah kadiri. Hay magtanom. So may tanom din mo? Ha? Latin, sige ikaw na natin pantin. Kaigo na nanin mong pan. Ha? Lugay na kakita itong mga viewers ni mo ha. No, long time no see na, no? Tin. So, arera ka dire nagkuhan. Lakaw-lakaw. Ha? Oo ba? Ha? Wala 5 natin. O sa may soda na yung mong sako? Ha? Kutin. May kaya nakagwanta po ni mo tino nga wakay pa niyo to. Ha? Why sulto? May kay wa naagwanta nimo bang kagutom sa wa man kay paniod to. Kaya ra day nimo bisag way paniod to. Dili kagot mon. Kumisoro na 118. 118. Kisa mga sensori mo sakyan. Asa? Ha? Asa dapat? Kung sa may pangani yung gudunguan? Ornal Camotes. Ha? O ba? Ha? Himulig? O sa may himulig? Coconut? O ba? Ornal. Pipsi. Kamanggi ka niya. Bukas. Ang linis niya. Kaway. Padaw mo. Kaya pambot niya. Kaway gikas. Aw. Kalayo magyabtan. Haway man. Aw na. Aw na. Ya, asa makaron matug tin? Tin, asa maka matug ron? Nade kay bay. Kisa may kauban ni mos balay. Ikaw ra usa, wadi kay anak runte, wadi kay anak tin? Sa kuan. Ha? Narong na nato sa paho. Imong nanay na pa kay nanay tin. Sunday mo ah. Sa kato. Oh. Ay, ito Manila. Eh, ikaw man mo dire, muli ka dito. Nya kanang imong mga nasa ko, asam na may butang, mga basura man na. Ha? Asam na ilabay ni mong basura ba? Ayaw ilabay sa dagat. Ay, tangsid. Tangsida? Mura, di ka na rin niya imong basura mo ipaon. Martin! Nagkakakakaya ba? Ayaw, mas nagkakasisiga.
Ay, iba kayo, baba. Dong. Nara sila guys ay. Nando ha. Naten, stop 10. Gutom ko no siya kay wa ko no siya paniud to. Oy. Luoy ba ni mo din si tao paniud to. Si lepas ana na yan sako da nang yang songkod. Ako, ang sako. Si suwat-suwat sa kalsada. Moro ni yan trabaho panguha ng basura. Ang problema ni yan basura asa niya pamutang. Ang bigi. Ha? Kasal ang bigi. Eh kung sa itong nakita na ko silang kapitan murag gisangit sa suga. Mga poste suga ang mga basura. Pero sila kita og kinsay naghat kuan na to. Sangit. Imo rin pasangit sa sugatin ang mga basura. Diyan lapit. Dito sa kuan, dito sa tudapitan to ilang nakita. Aw sa dito sa Makaryo ba? Tong kuan nila nga hindi pang kuha nila sa may basura asa kuan poste. Sila nanguha na to. Aw sila may nangwa na to. Break camp dito. Ah. Ito break ka ito. Dito. Sa Amerikano. Amerika nga Negros. Ah. Kuyog rin na ng Amerika ug Negros. Ah. At uli mga tupelpos. Pauli spilpos. Halatin busog na ka. Kanang sobra nimo paan? Kau. Di nako kay kon ako man naghihatag nimo. Imuha na. Para unya ugot mon ka. Para unya ugot mon ka, imo na po nang kaunon. No, di ba? Atak titing. Unsa may kasulti mo ten? Thank you very much your game. Da. Sen lari sornar tali. Wow. Orke. Orke. Da. Bus. Sa lari atong orke. Orke. Oh. Kam te orke. Da. No. Hmm. Sinda. Mahalatin. Pasig magkita pa tawag dire magkita ta dire. Kada adlaw yung magkakadire gyud. Ah, kita ta dire suruyon ta ka dire og mapon. Ha? Para makakaon ka kay wa man nagka ganina pamahaw nakapamahaw ka. Kadiyot to mo iwa. Karon pa ni hapon unsa may mo kaunon? Ano po mo hatag nimo dito? Oh, na. Sige ten. Oh. Amping dia kanang basura ayo gilabay sa kuanten, ilabay sa basurahan ten. Ha? Banana may water, mineral water. Oh, na, hormal water man.